Unos tanan maayong gabi kanatong tanan mga higalag mga igsuon ko diha kang Kristo. Ug ani ni kagabion mga igsuon ug mga higala. Pasalamat tag dako sa Ginoo kay tungod ang Dios naghatag kanatong kusog, kinabuhi, hangin nga gininhawa nga siya kanunay naga-provide ni anang tanan. Nga wala gid siya kining hunong nga nagahatag ni anang tanan dinhi kanato. Ug nining kagabion pasalamat tag dako sa Ginoo nga makahimo na punta sa pagtuon dinhi sa balaan nga kasulatan sigot tagpulong sa Dios nga ato kining paminawon pamalandungan kining mga pulong nga kay dako kayo ni og ikatabang kanato sa matag usa nato kang mga kinabuhi aron nga makasabot ta nining mga pulong sa Dios, no? Ingon biya diha sa Mateo 22:29 nga kinahanglan jud nga magtuon kita sa balaan nga kasulatan kay ingon diha nga sa Mateo 22:29 nga sayop kamo kay wala kamo magsusi sa balaan nga kasulatan. No, mo nang kinahanglan magsusi kita. Mo na nga ato ang tema nga pagdadon karon mo kining nganong Church of God man ko, no? Malandong ta mga igsuon kung sa ato ang gipasakupan karon noon sa atong relihiyon. Mangutana ta, no? Gusto ka galingon ngano nga himo na ta example nganong Katoliko man ko. O ngano nga born again man ko o ngano nga alliance man ko o ngano nga Pentecostal man ko nganong Adventist man ko, no? Mo na nga ang tema ang magdadon nganong Church of God man ko, no? Kining Church of God mao ni ako ang pasakupan karon nga sumala sa balang kasulatan makita kini nga usa ka relihiyon o usa ka pundok nga kamatuoran nga sumala mabasa sa balang kasulatan ang Church of God. Nagaingon rin mga igsuon ang pulong nga church o kahulugan nagaingon diri nga nagkahulugan kini ang pundok sa magtotoo og usa pod kini og edipisyo kun balay mo ni kahulugan sa church, no? Nagkahulugan kini og pundok sa magtotoo, pundok sa magtotoo og usa pod kini og edipisyo kun balay o simbahan o church. Mo na siya church, mo na hubad sa church. Nagingon din ang pulong nga of nagkahulugan nga giangkon nga iya sa mo ni kahulugan sa of nagkahulugan nga giangkon nga iya sa, no? Atong timan-an mga igsoon iya sa og ang pulong nga God mao kini ang titulo sa amahan og anak. Mo nay kahulugan, no, sa God mao kini ang titulo sa amahan og sa anak, no? Mo na mga igsoon ingon diri busa kung sabton gayud ang Church of God sa Bisaya pa kini mao ang iglesia nga iya sa Dios, no? Mo na atong pagsabot mga igsoon sa Church of God. Unya ngayon din ang Biblia nagamit og gagmay nga mga litra sa Church of God, no? Tungod kay nag-ilustrar kini sa mga tawo nga mga iya sa Dios. Apan ang atong karatula gigamit ang dagko nga litra Church of God tungod kay nagpasundayag kini sa usa ka organisasyon nga diin ang mga tawo nga sakop niini gitawag usab og iglesia sa Dios, no? Ato pong sabton ang Church of SDA, iglesia nga iya sa Seventh-day Adventist, no? Nya Church of Roman Catholic, iglesia nga iya sa Romano Katoliko, no? Iglesia nga iya lang ni Katoliko Romano kisa kana si Romano Katoliko. Inagingon po din Pentecostal Church, iglesia nga iya sa Pentecostal, no? O, dili siya kamatuoran kay iglesia ra man siya ni Pentecostal kinsa kana sa Pentecostal. Inagingon diri Aglipay Church, iglesia nga iya ni Aglipay, no? Mo naman igsoon kuan na tog basihan lahi ra gyud sa Church of God kung sabto na to iglesia nga iya sa Dios, no? Kay tungod kining iglesia sa Dios mabasa kini sa balaan nga kasulatan nga usa gyud kini kakamatuoran nga pundok, no? Uy aduna pud kini 12 ka mga bersikulo nga dinhi sa balang kasulatan nga mabasa kining Church of God o iglesia nga iya sa Dios nga nagaingon dinhi nga
Nagaingon din sa 1 Timoteo 3:15 ang haligi og patukuranan sa kamatuoran, no? Ang kini di ay iglesia sa Dios mabasa sa 1 Timoteo 3:15 nga mo'y haligi, mo'y patukuranan sa kamatuoran. Nagingon po dinhi sa ikaduha, buhat 20:28 nga kini ang iglesia nga gipalit sa dugo ni Kristo nga mao ang iglesia sa Dios gipalit sa iyang kagulingong dugo. Buhat 20:28. Ingon po din 1 Corinto 1:1-2, si Pablo ang apostol o kini nga iglesia gideklara nga mga balaan, no? Si Apostol Pablo usa ka apostol ni Ginoong Hesus, pinakaiwit nga apostoles, no? Nga kaniadto mao ni ang tiglutos sa iglesia sa Dios. Pero iya gid kining gisulti nga kining iglesia sa Dios kini gid nga mga balaan. Unya dugang pa 1 Corinto 15:23 ang iglesia nga gilutos ni Saulo. Amo na ni kani nga karon Apostol Pablo nahuman siya madani nini. No, si Apostol Pablo kaniadto o sa siya sa mga pagtulun-an sa mga Hudyo nga wala miila nga si Kristo anak sa Dios o si Kristo Dios, no? Muna mga igsoon. Muna nga si Apostol Pablo kaniadto usagid siya ka mulutos. Grabe gyud niya ka kaning gipasipad-an gyud niya iglesia sa Dios. Iya yung gilutos gipamatay, gipangdaog-daog, no? Pero si Apostol Pablo tungod sa adunay tumong ang Ginoo ang Dios, gikuha siya o gihimo siyang apostol, no? Diha sa iglesia sa Dios mo na nga nasulti gid siya nga kini iglesia kani siya nga usa pa siya ka Hudyo, gilutos gid niya ni, no? Aron gid nga mabuntog. Unya nagaingon din hipod 1 Corinto 11:16 ang iglesia nga gidili ang pagkinabuhi diha sa panagdebate, no? Mo nga kini iglesia sa Dios dili pud pwede nga magdebate kay ginabawal pud kini. Nagingon pud dire 1 Corinto 11:20-22 ang iglesia nga gipahimangnuan nga magahimo sa pag-obserbar sa balaan nga panihapon. Maghimo gyud sa Holy Lord Supper. Nagingon pud dire 1 Tesalonica 2:14 ang iglesia nga ipaawat kanato, no? Mao kini iglesia nga ato gini awaton, ato gining dawaton. Unya nagaingon pud dinhi sa 2 Tesalonica 1:4 ang iglesia nga ehemplo sa pagtuo kini usab ang takos sa gingharian sa Dios. Muna yung iglesia nga takos sa gingharian sa Dios. Sumala sa mabasa sa 2 Tesalonica 1:4-5 nga iglesia sa Dios takos sa gingharian sa Dios. Ingon pre 1 Timoteo 3:5 ang iglesia nga ipadumala pag-ayo sa mga leader. Muna ang ipadumala mo ang iglesia sa Dios o Church of God. Nya dugang pagyud 2 Corinto 1:1 ang iglesia nga giapostolan ni Apostol Pablo. No? Wala nga si Apostol Pablo usagid siya ka apostolis diha sa iglesia sa Dios o Church of God. O gamay mga igsuon ang pulong sa Dios hinaot nga makuhaan ko to og pagtulun-an nga mo ipag-ila. Atong maila gayud nga usagid kini ka kamatuoran ang iglesia sa Dios o Church of God nga mismo gitukod ni Ginoong Hesus, gipakamatian sa iyang gipalit sa iyang kagulingong dugo, iyang gipakamatian kini nga iglesia sa Dios. Unya si Apostol Pablo pod iya kining gilutos kaniadto nya nahimo po siyang apostol sa iglesia sa Dios. Unya nagdeklara pod si Apostol Pablo 1 Timoteo 3:15 nga mao kini ang kamatuoran, no? Iglesia sa Dios. O gamala na mga igsoon ang pulong sa Dios nga atong pag-tunaan ining mga taknaan ni kagabi hinaot nga darasig ta ani ining tanan og God bless og dalaygon to buhi nga Dios.